Pa-sunrise na. Sakit ang hotel. Medyo delikado kayong panaog. Bugnaw kayo. Kung hindi enjoy kayo, munisan. Or lamig kayo, experience. Bugnaw kayo hangin. Oh yes! Yes, we made it. Malit pa ta. Kamay ako lagi. Emergency na to. Ayaw. Ayaw yung panghatag ni mo ha. Ayaw pagsaba na natay mo ha. Good morning people, welcome to Bitok Bitok University. Siyempre Bernie Bitok Bitok here. Ang wala pa nakasubscribe, palihog subscribe. Ang nakasubscribe na rin salamat. Naghukas minta lang pati init ha. Puros mo mga butiti, dagkong mga lawas. Ano na kami sa mansion o nagprepara na para sa among giulat nga Mount Kalatungan Traverse to Lump. Actually nakaadto na mi og Mount Kalatungan pero mo to nga time nga murag wa kami nag-enjoy kay wa mi kaandam labi ka tugnaw ta wala pa kami nag-traverse. This time mag-traverse mi karon. Og kauban ako akong airpods karon. Mo ning bag-o karon sa grupo. Si Eugenski Sparsky. Ha, batanon pa kayo. Si engineer po. Bago po ni sa grupo. Tanaw na to nga after ani nga climb ganahan pa ba sila mo climb. Okay? So nami karon rin na prepare mi para sa mong pagkaon. So ang style katong mga hilig ko climb di ang style ninyo para mas enjoy inyo na ang damo ng pagkaon daan. So for example para sa karne so gipa kupsa na daan. Tapos ibutan din sa ziplock na pakupsan. So medyo half cook na siya. Tapos ang among adobo, ayan. Naka-adobo na, adobo kung anong sabaw gamay. So at least sa taas, igoy ko na nimo na initon dayon. Okay. So nami hotdog. Tapos nami itlog. Karon mo niya muna tunan sa BMC. Ang mga itlog nga raw ibutang ninyo sa silopin. Kaya kaso mabuak nagyapon sa sulod or pagdungag ani pwede niyo pabukalan iyan ra din ninyo dito sa di din sa mukatag. Okay, so nice idea. Okay, tapos sa pailain ang bugas na mo karon among gibutang sa ice candy. Asa tong sample ni mo diri nga ice candy anara. So ginabutang na namo sa ice candy so per meal para din na si takos-takos so matag kaon usa dayon kay Skindi ana sampuli sa herb si Val Martinito sampuli herb so ngani ang buhaton so per meal butang nimo sa Skindi daan ana mo nang bugas 10 kakaon eh. so 10 kakaonan man so 10 po na kay Skindi ngawan okay butang sa ziplock Anong ginganin na to? Para ngano less ang load. less ang load tapos kuan dayon kanang naka-measure na sa daan okay. So muna mo mga bag medyo di ko kabalo kung medyo bugat akong karga ronda. Ang ka-jeans kiss. Kaya nagdala ko og lamisa. Naiisa nag-abot ni ani din nakalimot ang headlight og ang Taka na ako brake. dito ko. Yes. May galing among kauban na iyahadaan. So gyud magunahon na mga He! Nang giapil man si grupo ni Siyempre, kay tugnaw sa taas, ang pampaheater, Fighter 50. Alright. Tapos, naraday, ang butanganan sa itlog. Nara, Pakidi mo, brother. Nakasilopin. Hilaw pa ni hilaw. Hilaw pa na, pa nagidungag. Why? Para pagbuak, dili manggawas ang mga shells, tabuo pagyapon siya. Pwede So, luto. kung mabuak siya, pwede rin yapon lutoon. Hindi mo rin siyang O pabukan. kanay luto na daan, pwede ni usapon na lang dito dahil diretso. Pansit Canton. Gulay-gulay na may karon kay siyempre ang gitudlo sad sa mo sa BMC, ang mga food dapat nutritious kay maghatag magkusog so natay carrots. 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 Sayotes. Sayote, Okay, gulay-gulay ta. sayote. Okay, tapos sa pang diha. Orama ni orama. Hop. Patatas. Patatas. Ha? String beans. String beans.
Tapos Kani, string beans gyapon. patatas, Okay, kani. at sal. Sal. Sili dagan kay magalang-halang mo Sili. dito. Ayan. Alright, perfect. Ayan na. So morning gibot nila. Yun sa kato ni Brad gi Pre-cook daan. Priko. Sukar kasi para mulahot tay pila ka days. Sukaw asin. So gipabukalan siya sukaw asin. Walay rep. Bulad. Tapos yun. So muna yung mong bahato nyo daan, i-pre-cook na nyo daan. Batong taas ang sabaw na lang. Oh, para dito rin magluto. Lami mo gina magluto-luto ginang grupo. Na magumanggo nga mag-pertent siya. Pero kani mas may nang ang grupo magluto-luto kay Bibo. Manggawas yun ba? So ang among mga kauban wala pa. So na may sabot. Mula na yung problema dayon. Alauna, alas 12 ang call time. Alauna 20 na wa pa ang mga kinahak. Asa naman mo? Pangsulod para ba na tunig bag? A few moments later. Alright, nangabot ng uban, nangabot na. Kani, first time po sa uban sa mong major climb. Yay, among driver karon. Bibi Ray Ray. Alright, we are here. Chocolate. Okay. Ice cream. Ice cream mga ubi na ito. Dagko may mong kaldiring gidala. So di tadi mamalay di tadi ay. Magcamping ta mamalay. Sunod ba? Ikaw ba magbra ka sunod ha? Idol, may tagagawato na, may taga. Wala mo sulugon diri sa orahe ko ay may pakialam kung engineer ka. So pag engineer ka sa Sipalco, amo kang sugoon. Ang say tubag? Yes, yes, master. Ay na, yes master, mo tag reliyon ana. Ibaguhan man ka diri, wa man ka nakasul sa fraternity mo na sulugon gyud ka diri. A few moments later. Alright, nanami sa van, mga igala. And guys, padulong namin diri mi moagi sa Talakag nga area. And time check. Alas 2:47. Kawayan na sa likod. Hi. Alright. This is the day that the Lord has made. Muna ni siya. Yabot na gyud. This time traverse. Course. Pleto. Ang mga baguhan. Muna ito mga sulugon, mga baguhan. Si Papa o si Engineer. Si Brian G. Sa imong assignment karon Brad? Sa role nimo karon? Kuan ning utensil. Ha? Utensil. Utensils. Utensil. Utensils. According to Rai Rai. Unsay role nimo engineer? Cheer dancer, Ha? Unsay role nimo karon? baggage man. Baggage man. Ako ang baggage man nga wala gyud nagputos og mga baggage sa group. Ikaw ang alalay karon ni Chabit Singson. Siyempre, wow, nakompleto mo mga Orahe girls, babies. Unsay role ninyo karon? Trail Master. Wow! Unsa ang gilang trail master? Oh, sorry. Ikaw Ray Ray, unsay mong role karon? U10. Ang original. Original nga U10. Oh, U10. Ang nagsulod og BMC nga wala naka BMC. So, Ako na lang ni. unsay mong role karon nga? Wala inasan ko sa mga tent. Ikaw sa mga tent. Si Huwain, nasa likod si Huwain. Malipayon sa karon kay na si Emily. Pero gilaay ka karon magbiyahe. Aha. Unsay role nimo karon Juan? Assembly. Ha? Assembly. Assembly. Ano nalayang kuya mo nasa front seat. Wag ini sila pagka sweet gito. Pero malipayon siya nga nakakaron. Ang wa manangit sa mama. Go. Hey, this time na na pod girl. Nangit na. Nagit siya nga mo wag pa mga kuan. Seminar. Gusto gina mo tilaw si Juan og kabugnaw. Huwag ingan ako siya nga, bawal ang kiat-kiat. Puasa. Puasa daw Juan. Looy. Og siyempre kay mga batanon man mong driver po karon may gala batanon sa. Yo brother. Yo, what's up? Yes, salamat brother. Ana, mi diri puro batanon mi tanan diri. Walay senior citizen nga nakasagol diri, lama? Wala. Wala.
maklaro mas yun sa video nga walay senior citizen nga nasagol diri. So duha may ka van karon. So ana yung isa dito sa likod og naa diri sa atubangan. So mao na ni so matulog sa amin. A few moments later. Manok. May gala mo ni sang video nga before siya maihaw. Nanigkamot ka magkasibat. Ayaw na pagsibat, hawid na mo imong pamilya. Ay, Tulyasa, Bert. Ayaw na pagsibat, kay hawid na mo imong pamilya. Wala lang, nigawan, isuko siya may gala. Uy, kasukaon gidagat. Ang manok gidagat. Alright, siyempre before mo malaka mo, agigin mo sa tourism. Hi ma'am. Hi. Yan, it's nice to see you Welcome. again. Welcome. So kung wala mo kita sa kung itong unang nga vlog, so na po mi nakabalik na po mi diri. Kaya lang medyo bag-o ni karon pinasay among style karon kay panggabi man ta ba? Night atong estirada. Night ta magsugod. Pero I think mas maayo kay. Ma'am nabaylain mo sa karon. Kamo ang pinakalas karon nga day, sir. Oh, Karon nga day. Kay so na rin nag-una na? Nay naguna na, sir. Okay. Lima mo ka group karon nga day. So nanay upat ka group. Ito sa Budik. Nay nag-camp sa Budik jud. Mag-Budik pa mo karon? Mo may pinakauna gihatag sa mo ani kon. Lagi gabi na baba. Tugtan mo mag-trek o gabi. Oh. Mo may ni kon. Inirio. Eh siya man ang nakabalo sa kuan. I-taste na to daan siya. Paul eh. Alright guys. So medyo na-change sa among itinerary. Na supposed to be itinerary na mo burag among first camp dito na namin sa kuan Budek no. Pero di mo dahil pwede kay gabi medyo na miscommunication. So ang resulta ron dito na lang may mag-camp sa covered court yun nila dito. Tapos target may alas 2 sa kadlawon may mo pasaka. Straight na dayon mga 8 hours. So manihapon na meron tapos diretso na mi sa covered court. Dito na lang dayon. Alright. Alright guys, nakabot. Ay, pag naog na mo, dili na may dili makanaog? Dili gyapon, sir. Adi, ragyapon? Pagdirim gyapon sang kuan ng din sa una. Mao gyapon tong entrance. Oo, sir. Okay. Si Boss Inirio, gyapon na mo mga... Irio. Anong Inirio? Irio. Ikaw gyapon mag Boss Irio, dili na daw. anak. Ato akong saligando. Mga porter. Ado sa do kay sakay, di nagida siya kananda sa to. Di na pud kumpleto tong sakar ko diyan karon. Wala ni. Kuan mo 3 days man mo dito mo dalikat lang ko. Ayay. Dalikat ka. Mura mag-imura man daganon? Dalikat ra. Ha? Mali pa bi. Og katong kape na to diya, to na discount ba? Oh, Makakuha na sa dire. mo kakuha gyapon Ha? ta. Kanang discount. May man ikaw kay discounted man. Oo. Ha? Very good ni. Sige, mo ato taon sa man. So dito ta sa ano? Oh, dito ta sa Covered court ta. Sige, tabangan ako no. Saan yan ang food committee? Like ko. In fairness. Guys. Exposure. Exposure.